Si Jesus miingon, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, apan sa matag pulong nga gikan sa Dios. Maayong gabi, sa musunod nga mga kutlo, inyong mabati ang tulumanon, ang pulong sa kamatuuran. O karon, ani ang alagad sa Ginoo. Mayong gabi sa atong mga minahal, atong mga suking tigpaminaw, nining atong programa. Nining atong kinaham nga estasyon dinhi sa syudad sa Oroqueta City, Radio Positibo, ang atong mga minahal nga kaigsuonan usab nga naa diha sa Aluran. Apan sa dili pa ang atong mga mensahe karon, ato nang ipaabot ang atong mga madasigon nga pagpangumusta diha sa lungsod sa Aluran, sa Church Jipan Labo Aluran, atong mga leaders sa Matag Cell Group. Mayong gabi kaninyong tanan gikan sa Lubugon adto sa Labo Aluran, Dulian og sa ibabaw og diya sa hospital. Mayong gabi sa tanan mga kaigsuonan sab nato diya sa Burgos. Mayong gabi Pastora Marisa Mercurio Valdez. Mayong gabi ban sa atong mga listeners diya sa Burgos Aluran. Mayong gabi usab diya sa Barangay Mitasan, sa atong mga minal nga kaigsuonan kang Sister GC o sa Jipan Church kang Pastor Joel Smith. Mayong gabi usab diya sa Barangay Tuburan kang Pastor Idol o sa mga listeners nato diya sa Barangay Tuburan Aluran. Mayong gabi usab diya sa Conat, labi na sa atong church diya sa Jefan kang Pastor Jimar Judelia ug sa atong mga listeners mayong gabi tanan. And din sa syudad sa Oroqueta City, Dulian Sor kang Pastor Marlon Barimbaw. Mayong gabi tanan ug uban usab sa tanang mga listeners nato di sa Dulian Sor. Mayong gabi usab sa atong igsoon dia or church dia sa Jefan Buena Vista kang Pastor Montejo, sa atong tanang mga listeners diya sa Barangay Buena Vista. Mayong gabi sa atong mga igsoon sa church sa Canubay kang Pastor Jem Luid ug mga kaigsuonan sa Canubay nilang Pupoy. Mayong gabi ninyong tanan. Itong mga minal nga kaigsuonan diya sa Mubod Housing, Brother and Sister Kaligid nilang Jesse Elmer. Mayong gabi tanan diya atong mutigaten sa Bible study sa Punta Blanca. Mayong gabi usab diya sa Transbel kang mambibi nila ni Sister Anday dinhi sa poblasyon mga Costa, and diya sa Talik o sa atong mga kaigsuonan dinhi sa Layawan. Mayong gabi sa tanan atong mga listeners diya sa Lopisaina kang Pastor Jiran Daki, sa Mansabay Lopisaina. Mayong gabi sa tanan. And kang Pastor Chupilo Bato sa Macalibri Zamora o diya sa Sibugon Lopisaina. Kining yung boss nga lagad nga padala kaninyo sa pulong sa Dios sa kamatuoran. Ato karong pagabasahon ang pulong sa Dios nga ato karong makita dinhi sa Marcos Kapitulo 16.
Gikan sa bersikulo 1 atong pagabasahon hantod kini sa bersikulo 7. Og sa paglabay na sa adlaw nga igpapahulay si Marta Magdalena og si Maria nga inahan ni Santiago ug si Salome. Namalit sila og mga pahumot aron ilang dadon idihog nila kang Jesus. Verse 2, ug sayo kaayo sa kadlawon sa simana og niadto sila sa lubnganan og dihang misubang na ang adlaw og sila mingon sa usag-usa kinsa may atong paligiron sa bato gikan sa gangaan sa lubnganan. 4, og sa pagtan-aw pan nila ilang nakita nga ang bato naligid na og ang bato nga dako kayo. And verse 5, og sa pagsulod nila sa lubnganan ilang nakita ang usa ka batan-ong lalaki nga nagalingkod sa dapit sa tuo ug nagsulob og bisti nga puti og taas og sila nga hibulong pag-ayo. Verse 6, apan siya mingon kanila, ayaw kamo kahibulong, nangita kamo kang Jesus nga Nazaretnon, ang gilansang sa cross, gibanhaw na siya, o wala na siya dinhi, tanawa ninyo sa dapit nga iyang gipahimutang. Apan panlakaw kamo o isugilo ninyo sa inyong mga tinunan si Pedro og siya naguna kanyo ngadto sa Galilea ug didto ipakita ninyo sumala sa iyang giingon kaninyo. Mao kini ang pulong sa Dios nga ato karon nga pagabasahon. Magampo kita. Amahan, salamat sa mga pulong nga amo karo Ginoong mapatalinghugan. Ganining takna o Dios sa kagabhion dihugi ang imong alagad. Ang matag pulong ug mensahe nga amo karong madunggan maghatag kini gahom ug milagro sa sulod sa among kasing-kasing nga amo gyung masabtan kun unsa gayud ang gahom sa pagkabanhaw. Dalaygon ikaw kini ang among giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Anining adlaw ay suon ato nang gi-celebrate ang Easter Sunday o ang gitawag nato nga Sunday sa Resurrection. And mao kini ang halos mingong kita nga mga gospel sa tibuok nga kalibutan sa mga born again or mga Christian nation. Ang pagselebrar, no? To celebrate the resurrection of Jesus Christ and almost 2,000 years na nga milabay ang atong pag-celebrar sa iyang pagkabanhaw. Mao mga kaigsunan nining takna karon, mao kini ang atong uluhan or topic sa atong mensahe nga pagahisgutan. Unsa ba ang pagkabanhaw? What is resurrection? Resurrection arise from the dead, a divine human being who still retained his own personhood or individual through body or may not be changed. Now, usa sa mga kamatuoran igsuon tungod kay sa diha nga atong masayran kung unsa gayud ang tinuod nga pagkabanhaw. Kung atong pamalandungan igsuon usa sa mga pagtulunan nga kini nagahatag kanato kung unsa gayud ang kamatuoran sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Jesus. Ug kini nga kagabihiwan atong isgutan ang tulo kamatang sa pagkabanhaw, no? Una, number 1 is the nature of the resurrection. Now, atong masayran mga kaigsuonan nga ang nature of the resurrection atong inumduman nga ang atong nature igsoon nga kita gayod
mamatay. Ang tao subject to death, but usa sa mga kamatuoran ni igsoon nga doon na may pagkabanhaw apan kini nga pagkabanhaw mao ang usa sa mga makita nato sumala sa gingon nga atong mabasa dinhi sa mga taga Korinto kapitulo 15 nga sumala sa gingon diri sa balaang kasulatan sa sulat ni Apostol Pablo nga matod pa dinhi atong makita sa bersikulo 14 nga nagingon og kung si Kristo wala banhawa kawang lamang ang among mga pagsangyaw ug kawang lamang usab ang inyong pagtuo. Mao mga kaigsuonan nga gikinahanglan gayod nga atong masayran kung unsa gayod ang pagkabanhaw, unsa ang dako gayod nga butang nga angay natong pamalandungan. Mao nga dinhi usab atong ipadayon ang dugang pa nga kamaturan sumala sa gingon diri sa bersikulo 20 ug 21. Apan ang matuod mao nga si Kristo nabanhaw gikan sa mga patay, ang unang bunga gikan sa nangamatay. Verse 21 kay ingon nga pinaagi sa usa ka tawo miabot ang kamatayon. Apan ingon man usab nga usa ka tawo miabot ang pagkabanhaw gikan sa mga patay. So atong makita ni ining maong kamaturan nga si Kristo Jesus gayud igsoon ang matuod nga nagapadayag sa pagkabanhaw. Nga naman tungod kay niadtong nga panahon sa diha nga si Jesus diha sa lubnganan dunay mga sundalo nga nagagwardya og nagbantay niini igsoon nga sa diha nga giligid na ang bato kining duha ka kining mga sundalo nga nagabantay niini igsoon nga diin nakita nila ang angel of the Lord nga nagaabli sa lubnganan. Ug mao nga sa diha nga naabli kinigson sila nga nawad-an sila sa panimot apan sa diha nga nahigmatas sila niini ilang nakita nga naabli na ang lubnganan. Ug unya sa ilang pagsulod wala na sila nakita nga lawas. Busa ila kining gitaho ngadto sa mga kadagkuan sa religion ni adtong panahon na. Apan misulti ang mga Pharisees ug ang mga Sanhedrin o ang mga kadagkuan sa mga Romanon nga ilang ibakak ang kamatuoran nga matod pa nila nga ang lawas ni Jesus gikawat. Batigsoon dinhi atong mabasa sa maong kamatuoran nga diin adunay mga saksi niini. No? Ang ebidensya sa pagkabanhaw ni Kristo adunay mga tulo ka mga babayi nga mao ang atong mabasa dinhi mga igsoon nga mao gayod ang nakasaksi. Sila ang mga witness nga ang lubnganan wala na ang lawas ni Jesus og kini nabanhaw na. Matod pa atong pagabalikan pagbasa sa Marcos 16:1. Dinhi ato makita igsoon nga kini si Maria nga Magdalena og ang usa si Maria nga inahan ni Santiago og ang ikatulo mao si Salome. Dugang pa mga kaigsuonan nga atong masayran nga didto sa sulod sa lubnganan sa diha nga misulod sila niini. Ilang nakita ang anghel sa Dios nga matod pa dinhi sa bersikulo 5 nga atong makita usab og sa pagsulod nila sa lubnganan ilang nakita nga ang usa ka batan-ong lalaki nga nagalingkod dapit sa tuo og nagsulob kinig puti taas og matod pa din igsoon usa ka silaw ug maputi nga bisti nga mao ang angel of the Lord. Ug unya mingon siya sa bersikulo 6 apan siya mingon kanila ayaw kamo kahadlok o kay bulong nangita kamo kang Jesus nga Nazaretnon nga gilansang sa cross. Ug siya mingon gibanhaw na siya, wala na siya dinhi. So antong makita niini nga kamatuoran mga igsoon, ang anghel nagapahayag nga wala na sa Jesus didto sa iyang lubnganan nga naman tungod kay
siya nabanhaw na. Mao mga minal nga kaigsuonan nga ang kamatuoran sa atong kinabuhi nga unsa di ay ka mahinungdanon o kadako ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Kristo. Tungod kay ang kaaway naga himo og paagi nga malimbong o mabakak o madinay kini nga kamatuoran nga ang Jesus nga namatay dili mabanhaw apan niining maong kamatuoran atong masayran nga ang mga saksi sa maong pagkabanhaw dili lang sa tulo ka mga babay nga atong gisgutan usa niana nga mipahayag mao ang anghel sa Dios. Dugang paniining kamatuoran nga atong mabasa nga matod pa ni Apostol Pablo sumala sa atong mabasa nga atong tanawon usab dinhi sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 40 nga nagingon diri mga kaigsonan atong ipadayon ang atong pagbasa sa 42 and verse 40 nagingon diri ug ingon nga usab ni ana ang pagabanhaw sa mga patay ang gipugas nga nadunot ra apan ang gibanaw nga dili na madunot. Nga atong masayran mga kaigsuonan unsa kadako gayod ang dako nato nga kadaugan nga diha sa iyang pagkabanhaw kita nakaangkon sa usa ka lawas nga dili na madunot. Sumala niining maong atong mabasa nga nagapahayag usab dugang paniini sa 53 kay kining lawas nga madunot ra nagingon diri nga madunot na kining matunas og ang dili madunot kinahanglan mamatay nan nga mga sulob kita sa dili na mamatay. Sa diha nga ang madunot masuloban na sa dili na madunot kay ang mamatay magasulob man sa dili mamatay nan matuman na gayod ang nagaingon ang kamatayon ginalamoy diha sa kadaugan. Ang kadaugan mga kaigsuonan nga atong naangkon mao ang gingon diri sa 57 apan salamat sa Dios nga mao ang naghatag kanato sa atong kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. So diha igsuon nga naangkon nato ang gahom sa pagkabanhaw nakabaton kita sa atong tinuod nga kagawasan. Ug dunay gahom ay katuloy igsoon mao kining gahom sa pagkabanhaw, the power of resurrection. And number one is the power to change our spiritual nga kinabuhi igsoon. Hallelujah. Dunay dakong kausaban nga mausab sa atong kinabuhi sa diha nga atong maangkon ang tinuod nga pagkabanhaw. Nga naman tungod kay igsoon atong usab idugang sa pagbasa sumala usab dinhi sa nahisulat sa Colosas kapitulo 3 atong pagabasahon dinhi sa bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 2. Kung gibanhaw naman kamo uban kang Kristo nan pangitaan ninyo ang mga butang nga anaa sa itaas ug dili lamang sa mga butang dinhi sa yuta nga adiin si Kristo nagalingkod sa tuo sa Dios. Hallelujah. Matod pa niining maong kamatuoran igsoon kun ugaling kita gibanhaw man uban kang Kristo nan ato diay tinguhaon ang pagpangita sa gingarian sa Dios ngani si Kristo nagapahayag man maoy unahan ninyo pagpangita ang gingarian sa Dios ug ang iyang pagamatarong kay ang tanang butang igadugang diha kaninyo. So dili nato ma-priority mga minahal nga kaigsuonan kun wala gay tinuod nga pagkabanhaw sulod sa atong kasing-kasing nga ang resurrection nga gipasabot mao ang Kristo nga nabuhi sa atong sulod and igsuon
sa diha nga anaa na si Kristo sa atong kasing-kasing ang Espiritu sa Dios, then kita makabaton sa tinuod nga pagmahal ug pagigugma kaniya. Mao kini ang dugang pa nga gipahayag dinhi sab atong mabasa sa Roma kapitulo 8 nga nag-ingon mga igsuon, Roma 8 versikulo 13, kay kon magkinabuhi kamo sumala sa unod o uyon sa unod, nan mamatay gayod kamo apan kung pinaagi sa Espiritu inyong patyon ang mga binuhatan sa lawas ug mabuhi gayod kamo. In verse 14, kay ang tanan nga gimanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sila sa Dios. So mao mga kaigsuonan nga sa diha nga ana na si Kristo sulod sa atong kasing-kasing ang iyang Espiritu, makaabaton kita sa matuod gayod nga relasyon ngadto sa amahan. Ngani nagingon pa diri sa 11, Roma 8:11, kung nagpuyo ang sa sulod ninyo ang Espiritu nga nagabanhaw kang Jesus gikan sa mga patay, siya nagabanhaw kang Kristo Jesus gikan sa mga patay nga naghatag usab kanato og kinabuhi. Hallelujah. Mao nga igsuon, usa ka kamatuoran nga atong makita niining mao nga bersikulo nga gikinahanglan di ay gayud nga atong hatagag luna ang Espiritu sa Dios sa atong kasing-kasing aron kita makasinati sa tinuod sa gahom sa pagkabanhaw. Mao mga igsuon, dili lang nga ang power of resurrection nga makausab sa atong kinabuhi, but igsuon adunay gahom sa pagkahigawas, the power of deliverance. Sa diha nga may gawas kita gikan sa tanang mga kasalanan, tanang mga gapos sa atong kinabuhi. Ang tanan nga mga nagaali sa atong hunahunag kasing-kasing igsoon nga gitawag kini sa Efeso nga mga babag, stronghold, no? Nga atong makita diri sa Marcos nga matod pa ni Maria and ni Maria nga inahan ni Jesus ug ni Salome nga kinsa ba ang muligid ni ining mga bato. Apan igsuon sa tawhanon kung kita lamang ang magaligid ni ining mga gapos sa atong kinabuhi, ang mga vices or mga butang nagagapos nga mga dautan sa atong kinabuhi, dili nato kaya igsoon nga mahimo, but the Holy Spirit, ang Dios nga anaa sa imong kasing-kasing, siya ang gamhanan nga magatangtang ang himo og mga kaybulungang butang sa atong kinabuhi. Mao nga si Pablo nagaingon, sila nga anaa na kang Kristo Jesus, bag-o na siyang binuhat. Ang daang mga butang nagapangagi na, og tanawa, ang bag-ong butang nahiabot na. Usa igsuon niining takna sa kagabion. But kaman nga imong masinati ang tinuod gayod nga pagkabanhaw sa imong kasing-kasing tungod kay dini nga katapusang bersikulo nga atong pagabasahon igsuon nga kun wala gayud di ay si Kristo sa atong kinabuhi, igsuon giila kini nga kita nahimulag diha sa presensya sa Dios, ug kini sumala sa giingon sa Efeso nga atong pagabasahon sa kapitulo 2 dinhi sa bersikulo 4, apan ang Dios nga madagayaon siyang kaluoy nga iyang dakong gugma alang kanato, bisan ingon diri sa 5, bisan sa diha nga patay pa kita tungod sa atong mga sala, nagbuhi siya kanato uban kang Kristo tungod siyang grasya kita nangaluwas. Glory to God. Unsa daig igsoon nga matod pa niining maong kamaturan nga bisan kita patay tungod sa atong mga kasalanan, apan sa diha igsuon nga atong gidawat si Kristo nga atong Ginoo, Dios, manluluwas, atong agalon, Lord and Master, then igsuon maangko nato
ang kinabuhi diha kang Kristo. Nga sumala siyang gingon diri sa bersikulo 6, og ang Dios mibanhaw kanato uban kang Kristo. Ang kamatuoran igsuon nga ang pagkabanhaw anaa sa atong sulod tungod kay si Kristo ang iyang spirito nga mao ang nagahari sa sulod, naghatag kanato sa matuod nga kagawasan. Si Jesus nagingon, ug kamo masayod sa kamatuoran ug ang kamatuoran magahatag kanato sa atong kagawasan. Og niining atak na igsoon, wala naman tay igong oras ug panahon alang niining atong mensahe mahitungod sa pagkabanhaw apan usa ka butang niining takna ako'y kang gi-challenge igsoon dawata si Jesus. Sa diha nga ato siyang paharion ug ato siyang tagaagluna sa tong kasing-kasing, imong masinati ang matuod nga pagkabanhaw, ang gahom sa pagkabanhaw ni Kristo nga siya gayod ang magbuhi sa atong spirito aron sa ingon niana makaangkon kita sa kinabuhi ni Kristo. Ang Dios magapanalangin ining mga pulong kun naa ka man ikaw sa imong dapit igsoon, sulod lamang niining mga hamubo nga pag-ampo, himoa nga kini mao'y pag-ampo nga imo karon nga gisugid ngadto sa atong Ginoong Hesus. Ginoong Hesus, giablihan ko karon ang akong kasing-kasing. Gidawat ko ikaw nga akong Dios ug manluluwas, agalon ug akong hari sa akong kasing-kasing. Giablihan ko karon ang akong kasing-kasing nga ikaw na ang magapuyo ug magdominar niini ug isulat ang akong ngalan sa libro sa kinabuhi. Sugod nining adlaw, ikaw na ang akong sundon, ikaw na ang akong alagaron. Hinlui ako sa dugo nga imong giula sa cross. Aron ako Ginoo mahimong putli ug matarong diha sa imong atubangan. Kini ang among giampo sa ngalan ni Jesus. Igsuon kung ana ka may gibati sa lawas, tuuhi nga ning takna karon ang labod ni Jesus. Moayo kanimo sa ngalan ni Kristo nga Nazaretnon. Tanang mga balatian ug sakit nga naghasol in the name of Jesus. Balatian sa diabetes, balatian arthritis, balatian sa tanang mga matang sasakit, ubos, sipon, langat, trangkaso, and virus hang ngalan na Jesus nga Nazaretnon, dawata ang kayuhan. Ang labod na Jesus sumala sa iyang mga saad. I am the Lord that healeth thee. Ako ang Dios nga nag-aayo kanimo. Nining taknaigsoon ko na ka man sa problema, tuuhi nga si Kristo mo tagbo sa imong gikinanglan. Ama na mong giampo usab katong naa sa mga panginanglan. Sangkapi siya Ginoo ug hatagig kagawasan ang tanan nga nagkapos sa mga problema. Kini ang among mga pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amahan amo sa giampo ini nga station nga imong panalanginan uban sa among manager Sir Boy Caros ug sa mismo Cabimel Hospital uban sa among president Ma'am Sed Bermio nga diin o Dios ikaw magasangkap sa tanang mga panginanglan alang niini. Dalaygon ang imong ngalan sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Daghang kayong salamat mga kaigsunan sa inyong panahon sa atong panag-uban matag Domingo alas 6 hangtod sa alas 7. O kining inyong ubos nga lagad Reverend Alex Ngalot magingon, bye-bye and God bless you. Magkita na sa sunod na usab nga Domingo sa samang istasyon o kini nga maong oras ang Dios magapadayon magapanalangin kanatong tanan.